Welcome back to my channel. Dito tayo ngayon sa Richwood Homes Dos, dito sa San Chito, Davis, Bohol. So ngayon guys, sa video na ito, may makikita na salita ng Diyos na ihatid sa atin ni Sister Susan Caligid tungkol sa a life-changing miracle. So ito guys, panoorin nyo ito. Manindot ka, o gagakong ipaabit karong gabi una, kung iwalin, mao ang Miracles in Life, Life-Changing Testimonies nga mabasa sa Juan Kapitulo 4, versikulo 39, ngadto sa 40. Atong dunganon sa pagbasa. Daghang mga Samaritanhon niadto sa lugar ang mituo kang Hesus tungod sa gisulti sa babae nga nahibaluan ni Hesus ang tanan niyang binuhatan. Busa pag-abot sa mga Samaritanhon dito kang Hesus, gihangyo nila siya nga kung mahimo magpabilin usa siya dito kanila. Busa nagpabilin siya dito sulod sa duha ka adlaw. Ang mga igsoon mag-aputa, daghan salamat Ginoo, lingkad na sa kagabi, Lord. Salamat Ginoo nga imo akong gihatagan Ginoo o kadasi Ginoo, kaisog sa sulti Ginoo sa imong balaan nga pulong. Ginaot Lord, nga ikaw Ginoo magauban ka namo, ug ingon man usab Ginoo magahatag ka nako Ginoo kaalam ug kahibalo. Gamita Ginoo ang akong bapa Ginoo sa pagsulti sa imong pulong. Ug panalangin ni Ginoo ang matag usa ka namo karon nga ani adin ni ug kining tanan amo isalin itugyan diha lamang kanimo Ginoo. Pasayloa kami Ginoo sa tanan namong kalapasan. Kay nakasala kami Lord sa hunahuna sa pulo o sa buhat. Kining tanan among ihalad ug itugyan diha kanimo sa ngalan ni Hesus. Amen. Okay. Maayong gabi sa tanan. Salamat sa Ginoo no sa kahigayunan nga anian usab ako sa inyong atubangan aron sa pagwali sa iyang balaan nga pulong. O karon mga igsuon niana nga ang title A Life Changing Miracle sa mga igsuon, kining bersikulo sa Juan 4, versikulo 39-40, ang mga igsuon kining bersikulo naghatag gayud og dakong milagro ug kapag-uhan sa usa ka babae nga Samaritanhon nga sa iyang pagkabati sa gisulti ni Hesus kaniya mao gayoy nag-awhag kaniya sa pagsulti ngadto sa tanan nga Samaritanhon. Gani iya gayong giawhag ang uban pa nga mga Samaritan iyang giawhag si Hesus nga magpabilin siya uban kanila. Ingon ana usab kita nga nagabati sa mensahe sa Dios, gihatagan gayud kita milagro sa atong kinabuhi. O aron usab nga kita mabag-o o musunod kang Kristo Hesus. O mga igsoon, ang akong title karong gabi una mao ang A Life-Changing Miracle nga mabasa sa Lucas Kapitulo 5 versikulo 12 ngadto sa 15. Atong basahon. Sa dihang dito si Hesus sa usa ka lungsod, may tao dito nga ang lawas nalukop sa ngilngig nga sakit sa panit. Pagkakita niya kang Hesus, biduol siya og mihapa nga nagpakiluoy. Ginoo, kung imong pagbuot, mahimo mo akong ayuhon sa akong sanla aron maisip ako nga hinlo. 13 unya gihikap siya ni Hesus nga nagaingon, oo, buot ko, mahinlo ka. Ug diha dayon nawala ang iyang sanla. Paghuman gimanduan siya ni Hesus, ayaw kini isulti kang bisan kinsa. Diretso hinuon sa pare o pagpatan-aw kaniya. Unya paghalad sa halad nga sinugo ni paghalad sa halad nga gisubo ni Moises sa pagpamatuod sa mga tao nga hinlo kana. Apan
bisan mao kadto ang gimando ngadto sa tao, mikaylap gihapon ang balita mahitungod kang Hesus. O nagpanon ang mga tao nga nangabot sa pagpaminaw kaniya og aron na maayo ang ilang mga balatian. Ang mga igsuon, nagpasabot kini nga gihatagan usab og milagro ang usa ka sanlahon pinaagi sa pag-ayo sa Dios kaniya. Nagpakiluoy siya kang Hesus nga ayuhon siya og diha-diha si Hesus nag-ayo gayud kaniya. Mga igsuon, dili gayud kita angay nga babalaka kun unsa ang atong kahimtang nato karon. Kay kun aduna lamang kita'y pagtuo o pagsalig sa Dios o mag-ampo nga inubanan gayud sa dakong pagpakiluoy ngadto kaniya, andam gayud siya sa pagtabang o paghatag o kaayuhan sa tanan natong balatian. Ug ingon man usab nga muhatag siya dakong milagro sa atong kinabuhi kung kita walay pagduha-duha nga musalig kaniya. Og aduna ako'y tulo ka punto nga bahin sa life-changing miracles. Ug ang matag usa niini aduna usab tulo ka kahulugan. Ang una, the root cause nga mabasa sa Roma Kapitulo 6 versikulo 23 nga nag-ingon. Paling bubasa, kay ang silot sa sala, mao ang kamatayon. Apan ang kinabuhi nga walay katapusan, mao ang gasa sa Dios sa mga anak kang Kristo Jesus nga atong Ginoo. So mga igsuon, nasayod gayud kita nga ang bayad sa atong pagpakasala, mao gayud ang kamatayon. Busa atong ikinabuhi sa atong pagkinabuhi karon aduna gayoy katapusan tungod sa pagsupak sa binuhat sa Dios nga tao ang nga ilang gisupak ang gipahimangdo sa Dios kanila. Apan tungod sa hilabihan nga pagpahinumdum sa Dios kanato, iya gayud kitang gihatagan og usa ka manluluwas nga mao gayud ang iyang bugtong anak nga si Hesukristo nga wala gayud laing gihatag kaniya kanato kundi gihatag gayud niya kanato ang maong kaluwasan o kini mao gayud nga makaangkon kita kinabuhi walay katapusan. Okay, gikan sa root cause aduna ang unang kahulugan ini adunay gesture of humility nga mabasa sa 1 Pedro Kapitulo 5 versikulo 6 ngadto sa 7 nga nag-ingon, busa pagpasakop kamo sa gahom sa Dios kay moabot ang adlaw nga pasidunggan niya kamo. Itugyan ninyo kaniya ang inyong mga kabalak-an kay may kabalaka siya kaninyo. So mga igsuon, kinahanglan gayud nga mapailubon gayud kita sa gahom sa Dios aron magtuboy gayud siya kanato sa panahon sa iyang gitakda. Ato gayong itugyan kaniya ang tanan, ilabi na ang atong mga kabalaka. Kay nasayod kita nga siya mag-atiman gayud kanato panahon sa tanan natong kalisdanan. Busa isali gayud kaniya ang tanan kay andam gayud siya nga mutabang o muhatag sa tanan nga gikinahanglan nato. Og sunod, aduna declaration of submission nga mabasa sa Efeso Kapitulo 5 versikulo 21 ngadto sa 25 nga nag-ingon, pagpasakop kamo sa usag-usa agi pagtahod kang Kristo. Kamo nga mga asawa, pagpasakop kamo sa inyong bana, sama sa inyong pagpasakop sa Ginoo.
Kay ang bana mao ang ulo sa iyang asawa. Sama usab nga si Kristo mao ang ulo sa mga tumutuo nga mao ang iyang lawas. O siya usab ang manluluwas. Busa ingon nga ang mga tumutuo nagapasakop kang Kristo. Ang mga asawa kinahanglang usab nga magpasakop sa ilang mga bana. Kamu nga mga bana, higugmaan ninyo ang inyong mga asawa, sama usab sa paghigugma ni Kristo sa mga tumutuo. Tungod sa iyang paghigugma kanato, gihalad niya ang iyang kinabuhi. Mga igsuon, kini nagpasabot nga kinahanglan nga kitang mga asawa ug mga bana magtinabangay sa usab-usab. Tungod kay kung ato kining buhaton, makaangkol nga kung mutahod kita sa atong asawa o bana, sama gayud nga ato gayong gitahod o gisunod si Kristo Jesus. Kay ang mga bana mao gayud ang ulo sa iyang asawa. Ingon usab diini ang Ginoo nga siya usab ang ulo sa simbahan ug siya usab ang atong manluluwas. Ilabi na usab ang bana, kinahanglan higugmaon ninyo ang inyong asawa. Sama nga ang Ginoo nahigugma sa simbahan ug iya gayong itugyan ang iyang kinabuhi alang lamang gayud kanato. So mga igsoon, tungod sa walay katapusang paghigugma sa Dios kanato, adunay ang sunod nga sakop nini a cry of hopelessness nga mabasa sa Salmo kapitulo 4 bersikulo 1 ngadto sa 3. Nagaingon, O Diyos nga akong manlalaban, tubaga ako kung musangpit ako kanimo. Dili ba nga imo man akong gitabangan sa akong mga kalisdanan? Dili ba imo man akong busa karon, dungga ang akong mga pag-ampo ug kaluhi ako. Kamong mga tao nga nagasaway kanako, kanus apak ba kamo? Muhunong sa pagpakaulaw kanako? Kanus apa kamo muhunong sa paghigugma sa mga butang nga walay pulos ug sa pagsunod sa mga baka? Hinumdumi ninyo nga gipili sa Ginoo ang mga Dios nun nga mahimong iya. Mao nga dunggon ako niya kung mutawag ako kaniya. So mga igsuon, kini nagpasabot nga kung kita mapailubon gayud nga magapaabot sa tabang sa Ginoo, iya gayud kitang tagdon o dunggon sa atong mga pag-ampo. Ilabi na kung kita anaa sa makuyaw nga gahom, iya gayud kitang ipahiluna o ipahalayo sa tanang katalagman. Ingon ana ka mahigugmaon o ka maluluyon ang Dios sa atong kinabuhi. Nga kung musalig lamang kita, dili gayud siya mupakyas sa iyang mga saad. O adunay tungod sa atong pagsalig kaniya, adunay response sa atong kinabuhi nga gikan sa ni Jesus. So the response from Jesus, binuhatan kapitulo 2 bersikulo 38. Nagaingon, miingon si Pedro kanila, ang tagsa-tagsa kaninyo maghinulsol sa inyong mga sala o magpabautismo sa ngalan ni Jesucristo o mapasaylo ang inyong mga sala o madawat ninyo ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Mga igsuon, kinahanglan gayud nga maghinulsol ta sa atong mga sala. Ug nagpasubot kini nga matag usa ka nato nga sa atong paghinulsol nga iya gayong tagdon ang atong mga sala o kinahanglan usab nga magpabunyag kita sa ngalan ni Jesus aron gayud ang atong mga sala mapasaylo ug ang atong kinabuhi mabag-o sa hingpit.
ato kayong madawat ang gasa sa Dios nga mao ang Espiritu Santo. Nga mao kayong mugiya kanato ngadto sa pagbuhat sa matarong. Nga mao kayong makahatag og kahimayaan ngadto sa Dios. Og aduna usab nga an act of love and concern nga mabasa sa Panultihon Kapitulo 9, versikulo 17. Nagaingon, kung muhatag ka sa mga kabos, sama lang nga nagpahulam ka sa Ginoo, kay ang Ginoo mubayad kanimo. Mga igsuon, kinahanglan gayud nga muhatag kita og halat ngadto sa atong isikataw labi na kadto ni adtong mga kabos, kay kun mubuhat ta niini ilabi na gayud nga ang atong paghatag nga gikan gayud sa atong kasing-kasing mahimuot gayud ang Dios sa matag usa kanato. Og andam gayud siya sa paghatag og balos ngadto sa nahigugma kaniya. Og ilabi na kun ang atong paghatag nga gikan gayud sa atong kasing-kasing og walay pagbagudbod. Okay, ang atong sunod sa response mao ang a state of purpose nga mabasa sa Juan Kapitulo 14, versikulo 16 ngadto sa 17. Nagingon, o pangayoon ko sa Amahan nga padad-an niya kamuglaing magdadasig. Kini nga madadasig walay lain kundi ang Espiritu Santo nga mao ang magtudlo kaninyo sa kamatuoran. O magpabilin siya kaninyo sa walay katapusan. Dili siya dawaton sa mga tao sa kalibutan tungod kay dili niya siya makita ug wala sila makaila kaniya. Apan nailhan ninyo siya tungod kay siya kauban ninyo ug kanunay magapuyo diha kaninyo. So mga igsoon, daghan gayud kaayo karon nga mga tao dinhi sa kalibutan nga wala gayud mudawat kang Hesus. Tungod kay dili man sila makahimo niini, tungod kay wala gayud sila makakita o makaila sa Dios. Apan kining tanan nga mga tao nga nakaila kaniya, siya nagauban gayud kanato o nagapuyo gayud siya sa atong kasing-kasing tungod sa atong pagtuo o paghigugma sa Dios. O atong isunod ang display of power nga mabasa sa 1 Korinto Kapitulo 2, versikulo 4 ngadto sa 5. Nagaingon nga sa pagwali ko kaninyo wala ako magamit o binulak-bulakan nga mga pulong aron lang madani kamo, kundi ang Espiritu Santo ang nagpamatuod sa akong gipanulti pinaagi sa iyang gahom, aron nga ang inyong pagtuo dili mabase sa kaalam sa tao kundi sa gahom sa Dios. Okay, mga kinahanglan usab nga ang atong panudlo o pagwali dili gayud pinaagi sa madanihong mga pulong, kundi pinaagi gayud sa pagpasundayag sa mga nga nagagikan gayud sa gahom sa Espiritu sa Dios. Kay kung ang gahom sa Espiritu sa Dios magapuyo gayud kanato og atong ang atong pagtuo dili mag-agad sa mga kaalam sa tao kundi nagagikan gayud sa gahom sa atong buhi nga Dios. Ug mao sa bison nga adunay result nga atong mabasa sa Juan 3:16. Nagaingon, kay gihugma gayud sa Dios ang kalibutan, mao nga gihatag niya ang iyang buktong anak aron nga si bisan kinsa
kinsa nga motuo kaniya dili malaglag kundi makaangkon hinuon o kinabuhi nga walay katapusan. Mga igsoon, kini nga ang resulta nga tungod sa paghigugma sa Dios kanato nga og bisan kinsa iya gayong gihatag kanato ang iyang bugtong anak nga mao si Hesukristo, nga kung kinsa gayud katong mutuo kaniya dili gayud malaglag kundi makabaton gayud sa kinabuhing dayon ug balay katapusan. Mao gayud kini ang saad sa Dios kanato. Busa sa walay pagduduha kinahanglan nga mutuo gayud kita kaniya ug aron kita makabaton gayud sa kinabuhing dayon. Ug tungod sa pagtuo, aduna gayoy kabag-uhan ang atong kinabuhi. Nga ang atong isunod nga a changed man. Nga mabasa sa 1 Timoteo kapitulo 2 versikulo 5. First Timothy. Nga nagaingon nga kay may usa lang ka Dios ug may usa lang ka taliwala tali sa Dios ug sa mga tawo. Kini walay lain kundi ang tawo nga si Kristo Jesus. Mao gayud mga igsuon nga aduna gayoy mga kabag-uhan sa atong kinabuhi. O nasayod gayud kita nga aduna gayud lamang usa ka Dios ug kana mao si Hesukristo. Nga siya lamang ang Dios nga naghiusa kanato ug sa mga tao. Gihiusa gayud kita niya aron paglukat sa daghang mga tao ug kini mao gayud ang kamatuoran nga iya gayud kitang luwason ug sa tanan nga mga tao nga iyang gitakda sa tanang panahon. O gikan ini aduna usab nga compelling message nga mabasa sa Josue 1 versikulo 9. Nagaingon nga hinumdumi kining akong gipahimangno kanimo. Likuna ang imong kaugalingon ug pagmaisugod. Ayaw kahadlok o kaluya, kay ako ang Ginoo nga imong Dios, magauban kanimo bisan asa ka moadto. Mga igsuon, nindot jud kaayo ang pahimangno sa atong Ginoo. Nga kung bisan asa kita paingon, dili gid ta mahadlok kay naa ang Ginoo magauban kanato. Mao na nga dili gid ta magduha-duha sa pagsampit o pagsalig sa atong buhi nga Dios, kay siya lamang ang maghatag nato kalig-on sa atong kinabuhi. O garon atong isunod challenge multitudes nga babasa sa Mateo 5 versikulo 1 hangtod sa 4. Nga nag-ingon sa dihang nakita si Jesus ang daghang mga tao, mitunga siya sa bukid o milingkod dito. Miduol kaniya ang iyang mga tinun-an o gitudluan niya sila. Miingon siya, bulahan ang mga tao nga nagaila nga nagkulang sila sa Dios, kay sakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan ang mga tao nga masulupon, kay lipayon sila sa Dios. So mga igsuon, nindot jud kaayo kung anaa ka nato ang himaya sa atong Ginoo nga sa atong pagkamasulupon na ang Ginoo maghahatag og kahupayan sa atong kinabuhi. Mao na kinahanglan gayud nga muila gayud kita sa Dios nga kapos ilabi na sa mga butang nga espirituhanon ug dili ang mga kalibutanon, kay ato kayong maangkon ang paghari sa Dios. Ug mabulahan gayud kita niini ilabi na nga magsubo gayud kita, kay ang Dios maglipay gayud kanato. Busa ayaw lang og kabalaka, kay kung kabus lang kita dinhi sa kalibutan, kay ang atong
Dios naglantaw gayud kanato sa umaabot nga panahon nga kung makaambit lamang kita sa iyang himaya iya gyud kitang hatagan og matarong nga dalan ngadto sa langit. O karon ang ato conclusion mao ni it must be a miracle nga magbasa sa Deuteronomio kapitulo 10 versikulo 21 nga nagaingon, daigan ninyo siya kay siya ang inyong Dios nga naghimo sa katingalahang mga butang nga inyo mismong nakita. So mga igsuon, ato kayong daigon ang Dios nga nagahatag kanato sa tanang butang nga atong nakita nga sa iyang kahimayaan nga iya gayong gipaambit kanato nga naghimo gyud siya mga butang nga katingalahan nga wala gyud laing makahimo niini kundi ang ato gayong Ginoo. So, ato gayong daigon ang Dios sa atong kinabuhi. Tungod kay siya gayod ang nagbuhat sa tanang mga katingalahang butang. Siya ang naghatag o nagbuhat sa tanang mga milagro nga miabot sa atong kinabuhi. Mao gayod kini ang dakong milagro nga gibuhat sa Dios kanato nga ang atong kinabuhi nagbag-o tungod sa atong pagtuo o pagsunod sa atong Ginoong Hesukristo. O atong application karon mao ang fair nga magbaton og kahadlok sa Dios nga mabasa sa panultihon kapitulo 3 versikulo 7 nag-ingon, ayaw paghuna-huna nga maalamon ka na gayon, tahura hinuon ang Ginoo ug ayaw paghimog dautan. So mga igsoon klaro gyud kaayo nga dili gyud kaangay maghimo og dautan. Ug ato kayong tahuron ang Ginoo nga atong Dios nga atong manluluwas. O kinahanglan nga dili gayud kita maghuna-huna nga maalamon kita kay ang atong kaalam iya gayud sa Ginoo. Kinahanglan nga magbaton gayud kita kahadlok sa Dios ilabi na sa pagtahod ngadto kaniya. Ug ato gayong isalikway ang tanan natong mga buhat nga dautan kay pinaagi niining tanan mahupay gayud ang tanan natong mga kasakit. So, dalaygon ang Dios sa iyang gihatag nga presensya sa matag usa ka nato nining gabuhiuna. To God for all the glory. So yun guys, yun na panood ang life changing miracle na ibinigay ni Susan Caligate doon sa God With Us Church sa Ultimate Faith in Christ Ministry doon sa Miraflor, Lobak, Bohol. So yun guys, kung nagustuhan niyo yung video na ito, kung nagustuhan niyo guys, please like, share, subscribe, and click the bell icon. Updated kayo sa mga videos na upload ko pa. Bye!